Maing buntag sa tanan. Domingo reset ko karon pero naagihapon ko diri sa gawas. Nag-drive gihapon kay himo kog driver ni Busing. Naami diri sa Ontario, mga 2 hours 20 minutes ang among gibiyahe. Si Busing naamagod siya negosyo sa online. Munay kanang lingaw-lingaw ni Busing, no. Dugay na ni siya nagnegosyo sa online katong sa Pilipinas pa may 10 years ago. Nagsige na ni siya og kanang negosyo sa online, mga baligya ba. Sa una mo adto mi og Bangkok, Thailand, mangumpra. Unya sa niabot na mi diri sa Canada, mao gihapon ang iyang ginakuan kanang lingaw-lingaw kay ganahan magyud siya aning mga negosyo, no. Daghan na pud siya mga kanang suki sa online. Karon mo lagi naami diri sa Ontario. Timing manggod nga reset nako. Nag-pick up mi sa kaning iyang gipamalit. Daghan ang iyang gipamalit. Mga kuano maski unsa na lang kay ang iyang mga customer sa diha sa Pilipinas murag kuan ang style ba kanang kana bitong naa sa mga internet nga personal shopper. Murag inana kang Busing pero kuan kanang buy box. So ang customer kung mo-order usa jud ka box, so among ipadala sa LBC diretso sa balay sa customer. Dili kanang per piraso no. Buy box every week. Nagpadala og box si Mrs. sa iyang mga customer niya. Mao lagi ni karon naamagod siya customer nga kaning naa siya mga gipapangita kang Busing. Unya dugay kayo nakita ni Busing, unya finally nakitaan ra gyud niya. So kanang mga kuan ba, mga comforter ba, kanang mga kana kung tabon sa kuan sa kanang higdaanan ba sa mga bed comforter. Unya kaning kuan ang tagiyaan ni celebrity artista diha sa Pilipinas, taga Manila, pero dili lang nako istorya isulti kay para makuan ang privacy ko ano. Mao na siya nga nakitaan ni Busing. Muni among gi-pick up sa mga comforter. Kung inani siya. Kitunta mo. So kani, inani. Amo na ning gi-kuan, gi-vacuum seal na ni namo, gibalhin namo sa kaning vacuum para ang space no mo gamay. Example kani oh. Ang presyo ani makita ba ninyo? $585. So $585 ang usa ka ani sa retail. Unya mga kuan ni siya kabuok. Mga 15 ka comforter na ni order. So na morning kuan ni Mrs. no, kanang ni Busing yang lingaw-lingaw. Mana puno na yung sakyanan na pa dito sa atubangan. Ano siya? Kuha pa sila dito sa sulod sa Tim Hortons to. Oh. Yeah. Driver lang gihapon ko. Maski off na ko. Mo ni among kuan kanang dala na lang pud suroy-suroy ba. Ang among naagihan is kaning countryside. Wala ko gipaagi sa 401 kay Google man lagi ang akong gamit. So ang Google Maps man god kung asa ang pinakadali dito mi moagi. O dili man truck ang akong gidrivean ron, so maski asa pwede walay issue no sa kanang mga no truck route. Di pareha sa kanang truck, musubay gid ko sa truck route sa GPS. Pero kay kuan raman gamay man ni akong sakyanan, bisag asa hindot kayo kay mga farmlands among naagihan. Lingaw kayo akong anak kay daghan mig nakita nga mga kabayo, mga walay kabaw, baka. Karon pauli na mi pero ni agi lang mig Tim Hortons kay malagi nangayo kog kape kay katugon ko giduka ko. Kana lang. Ayo.